Maayong hapon sa mga kaigsuunan naton Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Lakip pa mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon, Higalang Bisaya, Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mo diya? Karong hapuna, tanaw nato ang istorya ni Marisa Dumaog, Manalo, Aure. Sa iyang pamilya nga anaa sa tukuran Zamboanga del Sur nga labaw pa sa 2 ka dekada na wala na niya nakita. At upod makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Poblacion 13, Catbalogan City Chairman Rolando Mabanan. Maghatag og update si Asek Janji Gonzales sa programang Malasakit Center. Sa Isla Sagip Dagat, ako Movement Chairman Ray Dorona sa pag-andam og tabang sa atong mga kaigsuunan nga nahimong biktima sa bagyong Ulysses. Ug para sa atong Bisaya Food, ipakita ni Ron Tumatal ang pamaagi sa pagluto sa tinubuok na manok. Minaw na. Diri lang sa Bisaya Gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, ug makita sa RMN Facebook page ug Bisaya Gyud Facebook page. Like and share na dayon. Magsugod ta sa mga ratsyada sa balita. Ang Bantayan Airport mupahigayon na sa ilang unang commercial flight. Usa ka 80-seater aircraft sa Cebu Pacific Air ang magdala sa mga bisita alang sa ipahigayong mini suroy-suroy sa Sugbo sa Bantayan Island. Karong umaabot Nobyembre 27 hangtod 29 nga magikan sa Mactan International Airport ug mutugpa sa bagong renovate na Bantayan Island Airport. Kini maiden flight pa sa soft opening sa tugpahan ug i-anunsyo pa lamang ang ilang regular nga mga biyahe. Formal nang gitunol sa Department of Public Works and Highways Region 10 ang upat ka mga isolation facilities nga ana mahimutang sa Maitom, Upper Puerto, Calacala, Tibasak ug Makasandig, Cagayan de Oro City. Ang upat ka mga bag-ong natukod nga isolation buildings tagsang makaakomodar og 48 ka mga pasyente sa COVID-19. Kini nagkantidad og dulan sa 23 million pesos. Di na maong pasilidad, adunay tagsa-tagsang chest-type air conditioners ug generators aron komportable ug haruhay ang temporaryong pagpuyo sa mga residente niini. Nagpadayon ang construction sa urban drainage system sa Butuan City. Gilaumang makumpleto ang konstruksyon sa Phase 1 sa urban drainage sa Dakbayan sa umabot na December 2021. Gisugda na maong proyekto niya atong Hulyo ning tuiga nga gipunduhan og 220 million pesos. Kasamtangan, anaa sa 30% ang konstruksyon sa maong kanal nga adunay gilapdon sama sa usa ka lane sa dalan. Last week ni dangop sa atong programa sa Bisaya Gyud si Marisa Dumaog, Manalo, Aure para sa pagpangita sa iyang pamilya na sobra na sa 2 ka dekada na niya wa kit-i og makauban. Nakipag-coordinate ta sa provincial government sa Zamboanga del Sur sa opisina ni Governor Victor Yu para mapadali ang pagpangita sa iyang pamilya sa munisipalidad sa Tukuran. Miagi sa higpit na health and safety protocols ang pag-adto sa Bisaya Gyud team ug ni Marisa uban ang iyang anak sa Zamboanga del Sur. Ang tanan nga kauban sa pagbiyahe paingon sa Zamboanga del Sur kay negatibo sa COVID-19 test results. Tanaw nato ang makatandog na panagkita sa usa ka anak na karon lang nakauli sa ilang probinsya human ang 2 ka dekada. Let's watch this. Nay, kailan man? Kailan ka na ako? Salamat kayo dahil nabot. Gusto kayo ko nakita ni Mama. Adtong miaging Sabado, sa atong Operasyon Tabang, miduol si Marisa Dumaog, Manalo, Aure sa atong programa para mangayo og tabang aron makita niya ang iyang pamilya sa Zamboanga del Sur na sobra 2 ka dekada na wala niya makita og makauban. Tungod ani, nagkoordinar ang Bisaya Gyud sa provincial government sa Zamboanga del Sur din paspas nga gaksyonan nila Governor Victor Yu ang pagpangita sa pamilya ni Marisa sa Barangay Upper Bayaw, munisipalidad sa Tukuran. Pagkahuman sa pila ka adlaw nga paghulat, human sa COVID-19 test, ang inahan na si Marisa o iyang anak na si Kathleen nilawig na padung sa Zamboanga del Sur. Pag-abot sa Pagadian City, nidiretso ang Bisaya Gyud team, uban ang mga staff ni Governor Yu, si Marisa ug ang anak nini na si Kathleen. Sa ilahang panimalay,
na pila ka dekada niyang wala naulian. Atong nakita ang kalisod sa kinabuhi sa pamilya Manalo. Atong na-interview ang kinamagulangan nga igsuon ni Marisa, si Balong. Ug istorya niya kanato ang ilang pangandoy nga makauban na ang ilahang nawala na igsuon. Lakaw sa Manila, wala dyan pakita. Dahil karon, kung sa may kanin nyo, kasi pagtuon mo niya, buhi pa to. Napa siya. Wala gimi nagdahom na nga, buhi pa. Pagkabalo niyo nga nakontak, naining kanin niya, buhi pa si Marisa dito sa Manila. Kaya yung gibati. Nalipa dyan. Buhi pa gina siya. Kaya siyempre, igsuon na ako siya. Wala sa panimuot sa inahan ni Marisa na si Nanay Rosenda. Nakauban na namo ang iyang anak na si Marisa. Ipasilip niya sa ato ang ilang balay, di na matikdan nato na guba-guba na kini. Sa laing bahin, si Marisa, gidumdum ang ilang lugar nga sobra 2 ka dekada na niya wala maulian. Kanang kuha na mo niya mo ang basakan sa una. Dito mong balay sa una o balhin na sila diri eh. Balhin na sila diri. O, wako ka ba diri ni balhin o dinhe nga ni balhin na sila diri. Dito sa una o dito sa may crossing na may balay dito sa una. Kinakabahan ako, mami. Natatakot ako. Pero ano ba yan? Ang hirap sabihin. Kay kaganina pa kasi ako na kinakabahan ako. Tapos paano kaya kung ano kaya sasabihin nila sa akin? Pagkahuman ng pila ka dekada, magkita na pag-usab si Marisa ug ang iyang inahan. Matuman na ang pangandoy ni Marisa na makapangayog pasaylo sa iyang ginikanan. Kailan ka na ako? Salamat kayo dahil nabot. Gusto kayo ko nakita ni Mamang. Huwag ako nagingang tabang sa ilaw ako kamot dire. Nugay kayo ko nangita sa inyo. Naiwan ko lang nga. Abigyan ako kang matay na kainday. Nugay na kayo ko nangita sa inyo. Di na ko makakuan kaya wala ako Facebook. Nugay na. Asa man si Papang? Sawang balong na, si kuya ni mo. Sige, pag... Ikaw na Yang kuya. Ug sa dili man makaistorya og tarong tungod sa pagkakurat, dakong pasalamat ni Nanay Rosenda. Salamat kayo ninyo. Nakatabang mo. Sa emosyonal na pagkita ni Marisa, Nanay Rosenda ug iyang igsuon na si Balong, gipangita ni Marisa ang iyang amahan na si Tatay Rogelio. Tungod sa kadugay nga panahon nga wala sila nagkita sa iyang amahan, wala na kini makahulat. Busa amo nang giadto ang sapa kung diin gapanguha og alimango si Tatay Rogelio. Atong natagbuan si Tatay Rogelio nga naglakaw pauli sa kainit sa adlaw. Sukad pa kini sa buntag na nakop og alimango. Kailan ako? Wagin siya kailan ako. Wagin siya kailan ako. Ako si Marisa. Down kayo eh. Ako na yun. Tanong po po. Ako na yun. Kabila ko ng sakit tayo. Ikaw, dumik ka ng pagkita ko. Lagi. Sige mo na yun. Hindi ko kauli-uli kay Wamang ko'y plite. Ako magpadala ko kontak yung naman. Bulitan sa ito, anay. Magtapong tingkalan. Hindi ko kaya ko ninyo. Nausig na gani mong lawas na. Ako na yung naniwag ko si Pulingkabot na. Oo, lagi. Hindi ko mangita, wabang ko yung pagapi na. Gusto niya. Mingaw kayo ko nimo. Ako Kay din. alam, kabalo ko na palangga kayo ko nimo. Ay, ako giminga po ko mo day, oy. Ako Sa kadugay nga panahon, nagkauban na og nagkita pag-usab si Marisa ug si Tatay Rogelio. Makabawi na sila sa taas nga panahon, din sila nahimulag. Samtang, nagpasalamat si Governor Victor Yu sa Bisaya gyud
nga nahimong parte sa pagkaiusa sa pamilya Manalo. And I would rather appreciate also na sinama niyo kami dito sa effort ng pagpa-uwi ni Marisa to reunite their family. I know for the fact na ganitong situation, it will inspire us, no? Having some kind of that situation na nagpasalamat din sila sa atin, it will give us an inspiration to serve more people, no? To do more for the people. So, ang sa akin lang, I hope na yung pag-unite nila, it will give a better future for their family. Pagatunan sa opisina ni Governor Yu ang angay nga ayuda alang sa pamilya Manalo, aron aduna kini panginabuhi. Marami tayong livelihood program dito, no, especially in agriculture. Kasi yung theory ko kasi I would rather give them something to work para mag-improve yung income sa kanila rather than dole out. So meaning to say, just like what we did in the other barangay, yung mga farmer association, binigyan namin ng mga seeds sa fertilizer sa vegetable. So naggulayan kami sa barangay. So isa yun sa pwede nating ibigay sa kanila. Naghatag pod og tabang ang Bisaya gyud kay Marisa ug sa iyang pamilya para makatabang sa ilang pangadlaw-adlaw. Para kay Governor Yo, sir, daghang salamat sa imong pagtabang namo. Nga nakita-an na nako akong mamang at saka papang at saka igsuon na akong ako sana dire. Nakaadto na gid ko dire sa Zamboanga. Daghang salamat gyud, sir, sa imo. At sa Bisaya gyud, daghang salamat talaga. Tatanungin ko tong dako kayong kuan unsa ba nang utang na loob na dako kayo akong nakatabang kayo sa ako kay sa loob ng sa dugay na nako dito sa Maynila wa pa ko kauli dire karon ra gyud naana jud ko dire dako jud na kayo mong nakatabang gid mo sa ako. Kaya daghang salamat jud sa inyong tanan sa kay Gob at saka sa Bisaya gyud. Marisa ug sa iyong pamilya, daghang kaayong salamat sa pagsalig sa atong programa ug sa Provincial Government sa Zamboanga del Sur, Governor Vic Yu, kay Provincial Information Officer Gis Rel Himang ug sa atong kapulisan sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Daghang salamat. Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala, Communication Secretary Martin Antanar. Walay undang ang gobyerno sa pagtabang sa mga Pilipino nga magkasakit. Lain na usab nga Malasakit Center ang giablihan. Ang 91st nga Malasakit Center gibutang sa probinsya sa Antique. Samtang duwa ka mga success story sa Malasakit Center ang atong paminawon karong hapuna. Kauban nato gihapon si Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Assistant Secretary Janji Gonzales alang sa dugang detalye. Mayong hapon kanimo, Asek Janji. Yes, Sek Antanar, maayong hapon. Giablihan ni atong Biyernes, November 13 ang ika-91st Malasakit Center sa nasod. Kini ang labing unang Malasakit Center sa probinsya sa Antique, Western Visayas, nga gibutang sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Kini usa ka provincial hospital nga naa sa lungsod sa San Jose de Buenavista, ang capital sa province of Antique. Mao kini ang ika-unom nga Malasakit Center sa Western Visayas ug ika-22 sa Visayas. Ang virtual launching gitambungan ni Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Lloyd Dino, Antique Governor Rodora Cadiao ug mga opisyal sa maong lalawigan. 47 sa Luzon, 22 sa Visayas ug 22 sa Mindanao. Si Presidente Rodrigo Duterte migahin og 5 million pesos kada buwan para sa medical financial assistance alang sa Malasakit Center sa probinsya sa Antique. Samtang, duha ka mga success stories sa Malasakit Center sa Kabisayan ang atong paminawon karong adlaw. Parehong adunay hypertension o high blood sila si Tatay Mario Paul Sedigo ug Raymond Centrom
nga nagkinahanglan og binuwan nga dialysis. Si Tatay Mario Paul Sedigo, 61 years old, nga taga-Bantayan, Dumaguete, natabangan sa atong malasakit center sa Negros Oriental Provincial Hospital. Samtang si Raymond Centrum, 32 years old, nga taga Iloilo, natabangan usab sa malasakit center sa Western Visayas Medical Center. Ang mga malasakit center sa nasod padayon nga mitabang sa atong mga kaigsuonan nga mga Pilipino nga nangahinanglan og medical financial assistance, hilabi na ni adtong mga indigent patients nga walay ikagasto panahon sa mga magkasakit. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales. Maayong hapon. Daghang salamat sa imong Malasakit Center Update, Office of the Presidential Assistant for the Visayas, Asek Janji Gonzales. Niining bagong panahon, kung diin nang ibabaw ang paggamit sa teknolohiya, mas dali may balaan sa publiko, ilabi na ang mga kabatan-una ng mga programa sa atong gobyerno. Karong hapon, makauban nato ang Sangguniang Kabataan sa Barangay 13, Catbalogan City sa pagpangulo ni SK Chairman Rolando Mabanan para i-share sa mga naminaw o nananaw ang ilahang mga programa sama sa computer hub sa mga estudyante ug ang ilahang kaugalingong YouTube channel. Mayong hapon dia, SK Chairman Rolando Mabanan. Mayong hapon po, Secretary Martin, at mapagpalang araw po sa lahat ng mga kabataan at susumusubaybay dito po sa programa. Nakita namo nga aktibo ka sa social media ug naay kaugalingong YouTube channel ang inyong Sangguniang Kabataan. I-share sa amo kung giunsa ninyo pag-come up ani na konsepto ug unsa ang positibong effect sa mga kabatan-unan. Ang Sangguniang Kabataan po ng Barangay Poblacion 13, Catbalogan City ay ginagawa po ang lahat ng paraan para po makonect ang mga kabataan virtually kasi nga po dahil dito sa COVID na-cut po yung mga communications physically, but yung SK po ng Barangay 13 ay ginagawa ang lahat para makonect, makapagpalaganap ng mga impormasyon. Ang YouTube account po namin ay nakalink po sa SK page namin na ginagamit din po namin para sa pag-communicate at pagbigay ng mga impormasyon or mga health protocol para dito sa COVID-19. Aktibo mo sa pagsuporta sa mga estudyante kung diin aduna mo'y computer hub sa inyong barangay. Unsaon pag-access sa mga estudyante niini ug unsaon pa nga mga programa ang inyong nahimo para sa ilaha? Inilunsad po ng Sangguniang Kabataan ng Barangay Poblacion 13 po ang SK Computer Hub. Ito pong SK Computer Hub ay makatutulong po sa pag-aaral ng mga kabataan dito po sa aming barangay dahil nga po dito sa bagong sistema ng pag-aaral, ang modular at virtual class. Dito po, pwede po silang mag-encode at gumawa ng kanilang mga aralin. Hindi lang computer hub po ang meron kami, meron din po kaming SK pre-printing services na may kapalit din po na mga recycled bottle na tulong na din sa barangay na sa kapaligiran at sa SK Clean and Green program. Para makagamit ng SK Computer Hub at pre-printing services, pwede silang pumunta sa barangay hall o bumisita sa SK Facebook page namin at i-click ang Book Now para sa online reservation para maiwasan po ang pag-aagawan. Karong panahon sa pandemya, giunsa ninyo pagtabang ang inyong local government unit sa COVID-19 response, pati na ang psychological support sa ato mga kabatan-unan. Thank you po, Secretary. Yung Sangguniang Kabataan po ng Barangay Poblacion 13 ay tumulong po sa pamahalaang lokal ng aming barangay sa iba't ibang aspeto po. Una na po dito ang educational campaign. Una ay bago pa yung napapaulat pa lang yung COVID-19, yung SK Barangay Poblacion 13 ay nagbahay-bahay na po para magturo ng tamang paghuhugas ng kamay at pagturo din ng paggawa ng alternatibong disinfectant. Kasi nga nung panahon niyon as nagkakaubusan na po ng mga alcohol. Kasi isa ding benepisyo itong mga alternatibong disinfectant sa paggawa ng sa kanilang bahay. At pangalawa na din po dito ay ang pagbibigay, kahit papaano yung SK po ng Barangay 13 ay nakapagbigay po ng kaunting relief sa mga kabahayan, nakapagbigay po ng mga sabon
at pagtuturo ng tamang paghuhugas ng kamay sa ibang kabahayan at mga disinfectant at bleach para sa ibang kabahayan dito po sa purok ng aming barangay. At nakapagbigay din po kami ng mga infant kits like diaper, baby food at mga hygiene para sa mga infant. At yung vitamins po para na din po sa mga kabataan edad 2 years old. Ang SK Barangay 13 naman ay tumulong din sa pagbabantay po ng checkpoint, pag-monitor ng bawat ng isang checkpoint dito para makita kung labas-masok po ba yung mga residente ng aming barangay. At tumulong din po yung SK sa pagdidisinfect ng mga railings, ng mga doorknobs, ng mga pintuan ng aming komunidad. At binuksan din po ng SK Barangay 13 po ang yung SK page ang iba't ibang aspeto sa konsultasyon. Una na dito ay ang SK Online Telelegal Counseling, pangalawa ay ang SK13 Online Telehealthcare, at ang pangatlo ay ang SK13 Online Telecounseling. At dahil nga po yung mga kabataan hindi pa makalabas sa kanilang mga bahay, yung kabataan po ng Barangay 13 ay nagsagawa din po ng psychosocial support o ang child-friendly space kung saan namimigay kami ng mga coloring materials at mga recreational materials para may paglibangan din po ang mga kabataan dahil nga po stress at bored na sila sa kanilang mga bahay. Unsa imong mensahe para sa mga kabatan-unan sa Barangay 13 ug sa tibuok Catbalogan City? Ang akong pumensahe para han mga kabataan amon barangay nga always la kita magsunod han mga health protocols han COVID-19 para maiwasan na ini nga paglarang ini nga nakakamatay nga sakit. Ngayon para naman po abungkos ng Catbalogan ng kabataan, sunod la kita han mga health protocols nga buligan nato nit atong barangay nganit aton mga SK. Biskan man po ito guti, ngan biskan man po ito gaano kagutila, at least makabulig kita ha aton mga komunidad. Ang aton man good main objective is makabulig ha aton mga igkasi barangay. May mga limitasyon man po ang mga gimbubuhatan sa guniang kabataan, but we hope sabi pa nga kung sama-sama tayo at tulong-tulong mapapadali po ang pagsugpo ng COVID-19. Yun lang po. Thank you po, Secretary Martin. Daghang salamat SK Chairman Rolando Mabanan diri sa Barangay 13, Catbalogan City. Sa pagbalik sa Bisaya gyud atong makauban ang Isla Sagip Dagat Ako o ISDA movement na naghatag og tabang sa sobra 5,000 ka biktima sa bagyong Ulysses. Don't go away. Welcome back mga higala sa Bisaya gyud. Karong sunod-sunod ng kalabidad ang giatubang sa atong nasod o sa kagrupo nga taga Zamboanga del Sur ang sa walay pagduwa-duha ni tabang sa atong mga kaigsuonan makauban nato karon si Isla Sagip Dagat Ako o ISDA movement. Usa ka former journalist og philanthropist si Ray Dorona sa ilahang paghatag og tabang sa mga naapektuhan sa bagyong Ulysses. Let us watch this. Sa sunod-sunod nga bagyo nga miigo sa nasod, isa sa pinaka-naapektuhan ang Cagayan Valley nga mo'y hinungdan sa pagbaha, landslide o pagkaguba sa mga kabtangan sa mga lungsuranon. Gikan sa Zamboanga del Sur, ang Isla Sagip Dagat Ako o ISDA movement, usa ka non-government organization ang gatabang o gasuporta sa kaayuhan sa mga mangingisda o kinaiyahan. Tungod sa nakitang panginanglan sa mga lungsuranon sa Cagayan Valley, ang ISDA movement magpaabot og tabang sa mga biktima sa Typhoon Ulysses. Ako po si Ray Dorona, ang chairman and founder ng Isla Sagip Dagat Ako movement or ISDA. Ito po yung nabuo 4 years ago dahil nakita po natin na kailangan talaga natin ng somebody na kailangang manindigan at tumulong especially for the marine ecosystem. Dahil this is to respond to fight the climate change because climate change right now is really real. Tinuod yun ang climate change sa atong mga nasinati karon, sa atong mga debate karon, especially sa tanang mga pamilya nga naa sa Cagayan Valley. Nakikita po natin talagang that is part of the climate change. Ito po yung matagal na gusto natin na makilahok, makisali. So ito na yung pagkakataon natin na sumali po na sa lahat po ng mga gustong, especially for the coastal areas, ay ito po talaga ay we have to help each other to fight against climate change.
So ito yung Isla Sagip Dagat movement. Ito po yung nakikita po nating aktibidades sa likuran po natin. We have to send clothes for the 5,000 families na biktima po ng Typhoon Ulysses. Gawas sa paghatag og tabang sa mga biktima sa Bagyong Ulysses, gipaambit ni Ray Dorona na maglansad og ilang organisasyon nga 1 million mangrove tree planting sa tibok Zamboanga Peninsula. Yung Isla Sagip Dagat Ako movement or ISDA movement, our objectives here, we have 5 objectives. First is to protect the marine ecosystem, to protect the mother nature, to help them to promote educations, to promote health, and at the same time to provide livelihood projects. So right now, meron na po tayong, it's been like 2 years already that we already helped, we already donated boats and speedboats. We also donated ambulance. So namimigay po tayo ng ambulansya sa lahat po ng mga liblib na lugar ng mga barangay po natin, especially here in Zamboanga Peninsula. This month, we will be launching our Operation 1 million mangrove planting for the entire Zamboanga Peninsula. Nakita ni Ray Dorona na usa ka maayong pamaagi sa inisyatibo ang pagkaadunay grupo din makadasig kini o mga individual na gustong mutabang sa mga nanginanglan. Ito nga yung sinasabi ko palagi na kung sino at sino ang dapat ang mauna para magkaroon ng ganitong klaseng movement. So, ito ay magiging precedent. Makikita po natin sa entire Zamboanga Peninsula, ito yung 1 million mangrove planting, okay? Na sana'y makapag-inganyo din sa lahat po ng mga hindi lang taga Zamboanga Peninsula, kundi sa lahat po ng sulok ng Pilipinas. Makapag-inganyo po natin, maging president po ito, at makapag-invite po tayo ng iba pang mga NGOs to join with us. And we are so much willing to help them, to give them the dissemination of information, how to start this kind of activity for this different group of people or NGOs all over the Philippines. Nanawagan pag-usab si Chairman Ray Dorona sa mga gusto pa mutabang sa mga biktima sa Bagyo. Ang ISDA movement andam mudawat sa mga donasyon o mutabang sa mga gusto pod mutabang. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, we will also, I personally knock to your kind heart to please also donate to the families of not just in Cagayan Valley but also part of Luzon who are really directly affected of Typhoon Ulysses. Gikan sa inspirational story adto ta sa makagutom nga segment sa Bisaya gyud atong tan-awon ang pagluto sa tinibuok na manok unsa ka ni o giun sa pagsugod ni Ron Tumatal ang ilang successful Chorks Roasters kundi nagsugod kini sa kapatid Mentor Me project sa Department of Trade and Industry. Hi, ako si Ron. Welcome sa Chorks Roasters. Karon ako itudlo sa inyo og unsaon pagluto sa tinibuok na manok nga mo'y usa sa native nga delicacy diri sa Zamboanga del Sur, diri pod sa Pagadian City. Og ako ang ipakita og unsay mga ingredients sa ato ang recipe nga tinibuok na manok. Usa ka native chicken, bell pepper or atsal, tanglad o lemongrass, luya o ginger, onions o bombay, o kining espada which is chili, o asin, tapos sayote. So ang pagluto nino ihalo ra ni sa tanan. Mix lang ninyo. So ako ang i-start og lunod no ang chicken. So nagbutang na ta og hot gi-init na nato ang tubig. So atong ibutang ang native chicken. Sunod na ito ibutang is ang onion. Next is kining luya. Tapos kining lemongrass o tanglad. Tapos asin.
Ato lang siyang pasagdahan for 1 hour to 1.5 para mahumok gid siya. Nagsugod ang Church Roasters, ma'am. Actually, desire yun ako nga mukuk. Even ako mga barkada ga adto sa balay, nagluto-luto may then niabot ang time nga gi-encourage ko sa DTI through ni Ma'am Flora Miraflor nga mo-attend sa KMME. Actually, usa ko sa produkto sa KMME nga gi-facilitate sa DTI during a training. Dayon, after ato, gi-challenge ko nila nga mag-put up og kining gamay nga kananan. So, dito nagsugod ang Church Roasters, ma'am. At first, ma'am, nagsugod rami, mahalinan lang ni og sa liempo, 50, sa chicken na mo, 20. Dayon, naghinahinay sa saka. Niabot siya og 100, 120, tapos nag 150, 180. At first, ma'am, nga nag-start ang pandemic, actually, nag-lockdown man sad to dire. So, nag-uulsad ko sa ako ang mga empleyado kay syempre, close pa man tong mga kananan, ang i-offer is take out. So, ang big challenge na mo is unsaon na mo nga maka-start me nga mag-introduce me for take out lang. So, nag-try ni ma'am nga ako ang staff at first is tulo. So, dito sad na introduce ang og maayo ako ang lechon manok. So, dito siya nagsaka din. Hangtod nga nabalik ako ang mga empleyado. After 30 minutes, ato na ning ilunod ang bell pepper o atsal. Tapos kining espada, chili. Dayon atong takluban. So, wait for 1 to 1.5 hour para mahumok ang manok. Ako i-explain no anong 1 to 1.5 hour nato lutoon ng tinibuok na manok diri sa Zamboanga del Sur sa Pagadian para mo gawas ang iyahang natural flavor sa native nga chicken. Ma-detect nimo siya nga ni gawas na iyahang oil kanang murag something na yellow nga color nga oil mo gawas sa chicken. So ilunod na nato no ang sayote. Tapos, kining sibuyas dahon, which is onion. Okay na. Sa kakaron, ma'am, isang among branch is diri sa FS Pajares Avenue, Pagadian City. Dayon, nag-plan mi nga mo expand usa sa barangay diri sa Pagadian. Siguro, hopefully, ma-open siya by December. Human sa isa ka oras ug tunga, ang ato ang tinibok manok, luto na. Akong giimbitahan ko ang mga kaigsuonan nga Bisaya na mobisita diri sa Church. Welcome gid mi nga moalagad kaninyo sa pag-serve sa mo ang mga pagkaon diri. Pwede mo visit sa mo ang page sa Church Roasters sa Facebook. Visit lang mo anytime, nara sa mo accommodate ninyo dito. Haskang lamia sa mga gusto mo adto sa Chorks Roasters, nahimutang kini sa FS Pajares Avenue, Pagadian City, Zamboanga del Sur. Mga higala, diri natapos ang inyong programa. Kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuonan Bisaya. Daghang salamat po sa atong mga nakauban, kay Marisa ug sa iyang pamilya sa Provincial Government sa Zamboanga del Sur, kay Governor Vic Yu, kay Sangguniang Kabataan Barangay 13 Catbalogan City Chairman Rolando Mabanan, kay ASEC John G. Gonzales sa OPAV, kay Isla Sagip Dagat ako Chairman Ray Dorona, ug sa Chorks Roasters kay Sir Ron Tumatan. Magkita na sadta sa sunod na Sabado diri lang sa Bisaya gyud na inyong madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, ug magtan-aw ta sa Armen Facebook page ug sa Bisaya gyud Facebook page. Like and share dayon. Ako inyong igsuon og Higalang Bisaya Communication Secretary Martin Adarar, amping pirmi
pag-ampo o magkita-kita tag-usab. Mga bay, diri lang sa Bisaya Gyud.